Mga magtutudlo sa usa ka tulunghaan sa Davao City gihatagan og kalingawan sa mga estudyante kinisubay sa selebrasyon sa National Teachers Month. Ano ang report? Break una sa pagtudlo ang mga maestra ug estudyante sa Suwalon Integrated School sa Barangay Tamugan, Davao City. Kini alang sa selebrasyon sa National Teachers Month karong tuiga nga dunay temang Together for Teachers. Nasurpresa ang mga magtutudlo sa nagkadayang padula ug aktibidad nga giandam sa ilang mga estudyante. Happy kay sir at the same time na surprise kaya nag-expect nga padulaon maging ato pero ako kay first time dito na ako nadula nga game. Then, kanang mas pagsakit ka siya sa lubot pero kanang fulfilling. Nawala kuno ang kakapoy sa mga teachers sa aktibidad. Bisan na sa kalisod nga ilang giagian matag adlaw sa pag-adto sa eskwelahan. Gumikan na himutang kini sa geographically isolated and disadvantaged areas kun GDAS. Ilabi na kung muulan, kung asa ginasagubang nila ang lapok ug danlog nga dalan. Ang struggle namo sir, ang padulong dito, labi na kung mag-ulan. Kay pertigud ka lapok sir. Unya, magbaktas mi mga 30 minutes to 1 hour ang pagbaktas. Kung lapok yun kaayo siya kay ang lapok nga among tumban paatras paatras siya sir tungod sa kadangog. Pilit kaayo. So muna among struggle, then pag abot namo dito ng pod sa school, mahappy man pod mi kay makita namo ang mga learners nga naghulat sa amoa. Importante alang kanila ang pagsaulog sa National Teachers Month. Tungod mao lang kini ang higayon nga mobati sila og kalipay, og makadawat og pasidungog gikan mismo sa ilang mga estudyante. Kita sa mga kabataan ang importansya sa nga sama namo. Unya, ani panahon na pod maka-relax pod mi, maka-enjoy pod mi nga dili lang kanunay isipon ang daghan nga trabaho. Ako si Kent Abrigana para sa At Home with GMA Regional TV.